kantaan sa Ginoo, amen? Atong pakpakan ni Ginoo, hallelujah. Hallelujah. So ini mahigayon ang igsoon, ato na pahatag higayon ang Ginoo nga mo ay makigistorya sa atoa. So kaniya nakadaig naman tangad do kaniya o karon ato na patang ato siya pahigayon nga sila pud ang istorya sa atoa. Ato siyang paminawon pinagi siya mga pulo. So kung namoy Biblia igsoon ato ang basahon diri sa Buhat Kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 3. Acts chapter 13, verse 1 to 3. Hallelujah. So akong basahon diri igsoon sa simbahan niya sa Antioch. Muni ang simbahan ngadto didto giuna nga gitawag kanang pulo nga Kristohanon. Sa verse 1 versikulo 1, sa simbahan sa Antioquia dihay mga propeta o mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga gianggaag Negro, si Lucio nga taga Cyrene, si Manaen nga namatuto uban ni Gobernador Herodes og si Saulo. Og usa ka adlaw niya na samtang nagsimba sila sa Ginoo og nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo, igahin alang kanako si Bernabe og si Saulo alang sa bulaton nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila o nagampo o gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe o si Saulo o kunya ilang gipalakaw bagabotan. Ginoo nga labing gamhanan dapat sa kabuntagon Ginoo kung yung sa nimo ikaw nakikistorya sa mga propeta, sa mga apostoles kaniadto nga panahon, amo usab ka nang gituohan Ginoo nga ining panahon na sa among panagsimba pagdaig nga kanimo ikaw usab magikistorya nga rin kanamo. Salamat Ginoo kani mga pulo nga magula ini imong alagad. Instrumento lang kini lawasa kani nga among kasing-kasing instrumento lamang kini Ginoo apan ang mga gula ini mga baba gikan sa imong mga pulong o giniyahan sa balaang espiritu nga mao Ginoo maghatag pa namo dugang pang pagtuo ug dugang pang kahibalo kaalam mahitungod kanimo. Salamat Ginoo, andamang among unona ang among kasing-kasing nga nya nga paagi Ginoo mas makatunan pa namo ang pagkikrelasyon diha kanimo. Among gihingin lang ang buhat sa kaaway ang mga disturbo in the name of Jesus, ang imong diho Ginoo, ang imong gahom, ang imong mga anghel maguban kanamo sa kanunay. Entaran Ginoo, among ginatugyan na kanimo sa kanila Hesus. Amen. Hallelujah. So kanimig son akong kitay tulan ni siya kanang the power of prayer and worship. Ang gahom kinamigsoon, ang gahom diha sa pagampo o sa mga pagdayeg. Hallelujah. So naay gahom nga igsoon ang mga pagkampo o ang mga pagdayeg diha sa Ginoo. So nasa intro direction, ang anak kinahanglan makaila siya sa iyang amahan. Kisa nakaila sa amahan dapat ngayon, inyong amahan, kani inyong amahan. Amen. So nakaila mo sa inyong amahan, no? So kinahanglan ato yung mailan atong ginikanan. So ato iliteral siya. So, pero kani sa migsoon, ato sa spiritual siya. Sa kaniya o unsa ang iyang kabuton o unsay pangayoon nato ihatag kini kaniya gikan sa amahan. So kita migsoon isip mga anak sa Dios, kinsa mga anak sa Dios, amen. Atong pagpakan na Ginoo, hallelujah. Hallelujah. So sa dihang magdaig ta igsoon, sa dihang magdaig ta atong makatunan kung unsay kiniya sa atong Dios. No? Atong makatunan ang kiniya sa atong Dios sa dihang magdaig ta niya. Ano man? Ang pagdaig isoon, muna sa paaging nga makaadto kita sa trono sa Ginoo. Pinagi siyang balaad ni Espiritu. So, ato isang nailan isoon, mahinanitag kailan niya pinagi sa atong pagdaig o pinagi sa mga pulong sa Ginoo. O pinagi nga igsoon, ato na mabawaan na iyang kabuton, o siya nga ato na mabawaan na iyang kabuton, dili na ta maglisod o pag-ampo tod kay nakabalo naman ta kung sa kabuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. So na sa igsoon,
So maglisod tag ampo, maglisod ta og dahig kung wala ta kabalo sa pulong sa Dios o wala ta makaila sa ato nga Dios. So kaning pulong sa Ginoo migsoon kani siya ang Biblia mo ni nagtudlo nato nga ang ato nga relasyon diya sa Ginoo mas mataas pa o mas bulambo pa ang atong relasyon diya sa Ginoo pag pinagi na nigsoon ang ato pud nga pag-ila sa Ginoo mas bulambo pud. Hallelujah. So matag usa nato igsoon atong i-desire sa atong kasing-kasing atong yampo sa Ginoo nga naatay ka ng tinguha sa atong kasing-kasing nga mas pa mailan pag ginato ang atong Dios. Kasi ganahan na aron maging amen. Hallelujah no. Atong i-desire nga mas mailan pa nato ang Ginoo pinaagi sa mga pulong niya o siya atong pagadayigon. Ya gayon ta migsoon nga humbleness. Ang kanang pagpaubos migsoon mo'y magiya nato ngadto sa pagdayeg sa Ginoo. So lisod ay migsoon, dili kita pwedeng mudayeg sa Ginoo kung wala tay pagpaubos sa Ginoo. So ang magiya nato sa pagdayeg sa Ginoo migsoon kung adunay pagpaubos diya sa Ginoo. So lisod kayo sa usa ka tawo nga mudayeg siya ngadto sa iyang Ginoo kung wala say pagpaubos ngadto sa iyang Ginoo. Hallelujah. So gayon din migsoon sa atong gibasa kaniya, gayon din migsoon nga ang pagdayeg maka-apply kani sa mga gasa sa Ginoo. No maka-apply sa gasa. Worship can open the gift of revelation. So gasa migsoon kanang revelation kanang gasa nga makadawat ka og mga mensahe gikan sa Ginoo. Hallelujah. Kasi ganahan ng mensahe gikan sa Ginoo. No? Makadawat og mensahe gikan sa Ginoo. Muna bitaw migsoon na kanang sa mga pagdayeg, ini guman atog dayeg imo hang mabati sa imong nga kasing-kasing pinagi sa mong espiritu kuno sa mensahe sa Dios diya sa imong kinabuhi. No, pinagi sa mga pagdayeg. So man migsoon nga sa dili pa mag-ampo adunay mga pagdayeg himuon kaysa diya sa pagdayeg migsoon mo ni nagdala nato dito sa trono sa Ginoo. Sa giharian sa Ginoo. Kunya diya sa giharian sa Ginoo kaadto na ka pag-adto dito ka nagdayeg ka imo nang makuha dito ang mensahe sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Hallelujah. So nindot kami son, kung kita magdayeg sa Ginoo, kung kita mangalagad sa Ginoo, ang atong kinabuhi nagsubay jud sa nunod sa kabuton sa Ginoo, kay makakuha mata sige mensahe. Ug kung sa angay nitong buhaton ini adlaw, no? Pinagi sa imong espiritu, giyahan ka sa espiritu kung sa imong buhaton sa imong kinabuhi. So diri migsoon, ang mensahe ni diri gayon nga atong basahon diri nga sa simbahan sa Antioch dihay mga propeta o mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simeon nga giyang Ligro, si Lucio nga taga Cyrene. O sa kadlaw ni ana samtang nagsimba sila sa Ginoo o nagpuasa mingon kanila ang balaang espiritu. Igahin alang kanako si Bernabe o si Saulo alang sa bulaton nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. So, kanating mga buluhaton igsoon, aduna di sa ipagtawag sa Ginoo. Labi na ginang kuan igsoon kanang mamastur. Kaning mamastur, dili niya siya basta-basta igsoon nga kanang tao ray nagtawag. Nya inon ra sa tao nga, sige, ikaw may mamastur dito. Sige, ikaw dito, ikaw ilasan ako dito. Ang resulta na igsoon, wala din sa maayong bunga. Ang pagdayeg nato sa Ginoo migsoon, sa dihang nagdayeg ta, sa dihang nag-ampo ta sa Ginoo, imong mabaw-an igsoon, hatagan ni kag mensahe sa Ginoo, nga ikaw tinawag sa Ginoo. Hallelujah. So, maghatag sa migsoon mensahe. So, pipila nato diri, wa ta masayod. Pipila nato, abot mga katuigan na ay mamastura nato diri. No? Karon ini gayon na, siguro wala pa nimo madawat ang mensahe sa Ginoo, pero mabot ang panahon igsoon nga madawat nimo na ang mensahe nga ikaw tinawag dai sa Ginoo. Hallelujah. So, dahil lang sa Ginoo, pag-ampo, di ana pagihay igsoon, mabaw-an nimo kung unsay kabuton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah. So, napipila nato diri malabot nga panahon nahimo nga Sunday school teacher. No? Mga magwawali sa idana na sa igsoon. So naay mensahe sa Ginoo. Nagpreservar. So dihang mag-worship kita sa Ginoo igsoon,
atong mabati ang mensahe sa Ginoo nga ikaw gipreserbar. Gigahin. Giyon diri. Igahin alang kanako si Bernabe ug si Saulo. Nag-ingon ang Ginoo ang balaang espiritu. Igahin alang kanako si Bernabe. Hallelujah. Kasi nagtuod ang nagsuon nga ikaw, ako, kitang tanan gigahin para pagdaig sa Ginoo. Ato pakpakan ko na hallelujah. Hallelujah. Igsoon, gipili ka sa Ginoo, gigahin ka sa Ginoo para mahimo iyang anak, para mahimo iyang alagad, para mudahig ngadto kaniya. No? Gigahin. So kita may igsoon, gigahin ta, gipreserbar ta sa Ginoo. Kaya kung wala ta gipreserbar sa Ginoo, daghan-daghan mga testimonya na siguro wala na ta karon o sa pinahitabo nato kaniadto apan tuod kay adunay pagtawag sa atong kinabuhi, iya tang gipreserbar. Hallelujah. So pasalamatan nato ang Ginoo igsoon nga kita gipreserbar niya. Hallelujah. So pinaagi sa pagdaig igsoon makabulog kita kuno sa angay nato ni ampo. No? Di ba, dili ta kabalo usa gay angay nato iampo. Pero sa dihang magdaig tegsoon, ang Ginoo ay magtudlo nato kun unsay angay nato iampo. Kana man, tod kay ang Ginoo man mo'y nasayod sa tanan. Ang Ginoo may nasayod sa tanan mo na nga siya may maghatag nato mensahe kun unsay angay nato iampo. So ini may gayon na igsoon, ilang giampo si Bernabe o si Saulo. Kay nakaduwag mas nagmensahe ikan sa Ginoo nga si Bernabe ug si Saulo gigahin sa Ginoo para sa bulaton muna ang moto ilahang giampo ilang gipandungan silang duha. Matod pa diri sa verse 4 no ison, busa minanduan sa Espiritu Santo si Bernabe ug si Saulo nangadto sa Seleucia o gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sipre. Hallelujah. So pinagi sa pagdaig ni Ison, pinagi sa mga pagampo, adani paggiya sa Ginoo. Sila nang lakat sa Ison, nang walis la uban ang giya sa Ginoo. O tawad kay ang Ginoo naguban man nila daghang milagro nga nahitabo sa ilang kinabuhi. Tawad kay ang Dios naguban man kanila. So sa atong kinabuhi ni Ison, sa mudayeg kita sa Ginoo, sa magampo kita sa Ginoo, giyahan kita sa Ginoo sa matag adlaw na tungag kinabuhi. Magiyahan kita niya. Buot pasabot kung ginayahan ta migson sa ato ang adlaw kinabuhi sa atong pagpangabuhi, buot pasabot ta migson wala kay duda sa imong gibuhat sa matag adlaw. Sigurado ka sa imong gibuhat nga kana gikahimut-an sa Ginoo kay kita ginayahan man sa Ginoo. Hallelujah. Malipay ba tayo ison nga kita ginayahan sa Ginoo? Hallelujah. Nindot ka nigsoon ka na ginayahan ka sa Ginoo sa imong mga buhaton. Bisag lisod pa na imong trabaho ison, malipayon jud ka. No, malipayon ka bisag lisod na imong trabaho nga naman kanang imong trabaho imong gipasidungog sa Ginoo. Imong trabaho sa kung sa misal pangabuhi, nagbaol ka sa kung sa. Basta kana imo na sa gituohan nga wala gihatag sa Ginoo sa imuha. No, ato na siyang bahaton nga pagdaig ngadto sa Ginoo. So malipayon ta. Taliwala sa init. O sa mga panday. O sa Brad William. Panday. Di ba init yun na siya no? Pero salamat kay hatagan tas Ginoo trabaho. No, tanan. Kinahanglan may ison nga ato kay hinumtuman nga ang Ginoo wala ta pasabdi sa Ginoo, giubanan ta sa Ginoo. So tanan nato nga gibuhat kay tinaron mo na atong gibuhat. Ato kay siya kon nga iya sa Ginoo. Pero kani sa ligsoon pagtawag ni siya, pero ato ra ko ni siya maralit sa atong kinabuhi. Kung asa ta gitawag. Kay dili man tanan pud pwede nga mamastor tanan. Dili man pud pwede tanan nga mahimong ebangelista. Dili tanan pwede mahimong propeta. So nanay sa nang lain atong bulaton. So kung asa ta gikutang sa Ginoo, ato na siya nga ibalik sa Ginoo pagdaig ngadto sa Ginoo. Kung gihatag sa Ginoo sa imuha nga magnegosyo ka uban ang presensya sa Ginoo. So pinagi sa pagdaig ni Ison, ang Dios maghatag kanatong direksyon. Hallelujah. Atras ta gamay diri ni Ison sa 12, kapitulo 12, bersikulo 1 ngadto sa 5. Kani may Ison kabahin na po niya sa mga pagampo. Mga pagampo naman siya. Kani kato kaniya pagdaig. Pero mga pag-ampo na po dato isgutan. So sa kapitulo 12, buhat kapitulo 12
1 ngadto sa 5 ang basahon. Ining panahon na si Hari Herodes misugod paglutos sa pipila sa mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya si Santiago nga igsoon ni Juan pinaagi sa espada. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human nadakop si Pedro, gibilanggo siya o gipabantayan sa 4 ka pundok sa mga gwardya nga tag-upat ka sundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya ini kaliwas sa kasaulugan. Busa si Pedro nagpabilin nga binilanggo apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. So ako nagipatay ni Son, gipulungan og liyog si Santiago. O niya kay tungod kay pagpulong liyog ni Santiago nangalipay man ang mga Hudiyo. Kay dili lagi Islamo to o ni Kristo si Visayas nga isangyo ang pulong sa Ginoo. Moto nga pagkabantay ni Herodes nga lipay man kay mga Hudiyo nga gipulungan og liyog si Santiago, gipadakop na pud si Pedro. Ipadakop na pud si Pedro. Kay imbestigar na po. Dayon nagtuo na po ang mga Hudiyo nga patyo na po si Pedro. Mao to ilahang gituohan. Ya tungod kay diri sa verse 5, mainiton nga nagampo ngadto sa Dios. Giyon diri mingson, busa si Pedro nagpabilin nga binilanggo apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. So ang mga Kristiyano mingson nagampo para ni Pablo, para ni Pedro nga si Pedro pangalipdan sa Ginoo. Kasi matuwa nga ang Diyos pangalipod sa matag usa kanadto, bigay amen. Atong pakpakan na Ginoo, hallelujah. No? Hallelujah. No? Mainiton. So kaniyang mga pagdasig niya sa igsoon nga kita ng mga Kristiyano mag-usat as nga pag-ampo. So kanina nag-usat as pag-ampo para sa atong eleksyon. Ini pong mahigayon na igsoon gitudloan ta sa Ginoo nga mag-usat as pag-ampo. So mga pag-ampo igsoon aduna kani gahom. No, kaning corporate prayer o kaning panagiusa sa pag-ampo. Atong basahon diri sa Limiro ba? Versikulo 6 yung city. Desokos mison. Niya nang gabi sa dayon na siyang itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardya. Gigapos siya duha ka kadina o gibantayan sa mga gwardya ang ganghaan sa prisuhan. Sa verse 7, o sa kalip mitongha ang usa ka anghel sa Ginoo og may kahayag nga bidan-ag sa bilaguan. O iya giyugyug sa anghel ang abaga ni Pedro. Gipukaw siya og giingnan, bangon dayon og diha-diha nangatangtang ang kadina sa iyahang kamot. Hallelujah. So tungod sa mga pag-ampo igsoon, nasay pa tayo igsoon nga ang Ginoo dili na sa makalihok kung walay pagtuo ang mga anak sa Ginoo ngadto kaniya. So ang atong Ginoo igsoon mahimot na siya sa atong pagtuo. Og sa dihan kita atong pagtuo og mag-ampo kita, ang Dios may igsoon makalihok niya na pinagis iyang mga anghel. Kita may igsoon natay mga anghel nga nasay. Natay mga anghel nasay may igsoon. Matagusan nato natay anghel nga nakaasay. Kanang anghel nga nakaasay may igsoon, dili na sa kalihok kung ang tao dili mag-ampo sa Ginoo. Kaya ang anghel igsoon mulihok na siya pinaagi sa pagtuo o pag-ampo. Di kaya ang Ginoo igsoon dili sa pwedeng ulog-ulugan. Ang Ginoo igsoon nahimuot pinaagi sa pagtuo. Mo bitan ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Nga naman, kaya ang Diyos igsoon di nato pwedeng ulog-ulugan kundi pinaagi sa pagtuo ngadto sa Ginoo. So pinaagi sa pagtuo igsoon mainiton lang nag-ampo tungod sa pagtuo o pinaagi na igsoon
ang mga kadina sa gapos ni Pedro nangatangtang. Ya, Brad, pastor, pwede na ito din ang putong nga priso dihang ato ang kaliwat. Para makagawas na prisuhan. Masabi ba? Hallelujah. So, dili sa pidig. So, kaya nga priso sa dakana kay sala. Kaya si Pedro o si Pablo o kaya Saulo, na priso nga wala man ni sala. Ipriso man sila kay para dili masangyaw ang pulong sa Ginoo. Kaya kay ang plano sa Ginoo nga isangyaw man ang iyang maayong balita mo na ang Ginoo man niya tagpagi ni sila mahiling kawas para mapadayon ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. So posible ba, Pastor Brad, nga kani mga butana mahitabo pag-usap? Posible. Kaya nagabot sa panahon may igsoon o malabot ang kanyang pagwalig, ihidid-an naman siya. Wala naman ni inani. Mabot ang panahon. Posible ni siya nga, bubalik ni siya. May dabo pag-usap. Hallelujah. Kaya sa bang mga lugar igsoon, di sa Pilipinas kita okay na makita, pero sa bang lugar may igsoon, kanailang mga simbahan di pagdauban. Inani, mayroon katakanta, di nakagagawas niya kay gisradaan siya. Yung silaban sa mga bandido, ilaha abot nga gasolina. Pero ang mga Kristiyano, wala niya po yunong. Naitabo na sa tos India, kana sa Pakistan, anak din namin tabo di hamig soon. Pero sa tuwa, mga lagat sa Ginoo nga libre. No? Wala na ito'y naglutos. Gilutos ba mo isoon? Wala sa. So, diri sa tuwa, naatay libre, naatay ka nagkagawasan sa pagdahig, pero ang mga tao, di pagit mo dahil sa Ginoo. Pero dito sa mga lugar isoon, nga kanang ang mga pagdahig, kuan siya, kanang siya tawagan na, gidili siya, ang mga tao noon, ganahan mo dahil. Ganahan mo dahil. Gatago-tago sila. Sa mga balay, lalo na sa mga balay. So diha sa mga pag-ampo igsoon, na ay milagro sa kinabuhi. Kasi milagro nag-amen. Pakpakan na Ginoo, hallelujah! Hallelujah! Dili na sa milagro igsoon na sa kadina. Basta yung magtuor mo, ang pag-ampo, gidayag basat patod pa sa wali ni pastor, sa kadina naman na. Kana imong problema sa kinabuhi igsoon. Kana nakagapos diya sa imong kasing-kasing. O kung saan nakagapos sa imong kasing-kasing igsoon, pinagi sa mga pag-ampo diya sa Ginoo, hatagan kanya kagawasan. O kung sa imong sitwasyon ko rin igsoon nga, imong sitwasyon nga nakayon ka nga, nagapos na mo dyan ko ang sitwasyon na, pinagis mga pag-ampo igsoon, hatagan kagawasan sa Ginoo. Natangtang maganing kadina sa motor ng imong pagbati, dali rin natangtangon. Dali rin natangtangon sa Ginoo, kanang naas itong mga nuna, dali rin natangtangon sa Ginoo. Ang ato nga, itugyan na ito, yung kita mag-copy tapos sa Ginoo. Sa verse 11 may soon, kanang verse 11 sa Kapitulo 12, Bantig Jutay. So, dili nagsoon. Diyan dili nagsoon nga, unya, nakaam ko, kay gatoon mo to si Pedro nga, gadam ko ra siya, nga naay angel niya mi doon. Nga dili sa 11 nagsoon, ingon sa, unya, nakaam ko si Pedro nga, tinuod ang nahitabo, kaniya, ug mingon siya, karon, nasayod ako nga tinuod gayon, di ay nga ang Ginoo, nagpadala sa iyang anghel, ug nagluwas, kanako, gikan sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga gipaabot sa mga Hudiyo nga mahitabo. Kay nagtuo man jud ang mga Hudiyo nigsuon nga si Pedro, parehas po ang mahitabo ngadto ni Pedro ngadto ni Saulo ni Santiago nga gipulungan. So katuo ang mga Hudiyo nga si Pedro mapulungan pod. Kuya diri migsuon anay pagihan migsoon, pinaagi sa mga pag-ampo, ana ay mga konfirmasyon. O sa may konfirmasyon. Kanapang, gikumpirmar sa imong kinabuhi nga tinuod itong pulong sa Ginoo. Inyo ba na nasulay ni Soon? Tinuod kita itong giwali. Kaya ito migsoon ng wali, kasagaran wali, sikat soon na giyon nga, ang Diyos maghahatag sa imong mga pinanglan. Nga, mingon ka, kuno sa ako gidugan ako na matagang taman masulayan sa kanang akong experience ba? Nga ang Diyos maghahatag sa akong pangalan. Kinsa naka-experience ana?
ng Ginoo. Hallelujah. No? Nga tinuod ganito giwali. Hallelujah. Nga ang Diyos magtubag sa atong panginahanglan. So diri migsoon giingon ni Pedro, karon nasayod ako nga tinuod gayud giay ang Ginoo. So kani pangwali soon, kani akong giwali karon. Giwali ni siya tuod kay nagabot niya sa imong kinabuhi. Sa mga panahon sa imong kinabuhi, makiling day ka tinuod bitong giwali ni pastor. So kani mga pangwali soon, mga pasidaan ni siya, pagpailan ni siya sa mga pulong sa Ginoo, pero ang experience niya dili ta magkaparehas. Pwede ang uban ani naka-experience na, ang uban wala pa. Basin ang may experience ni uban ugma, election ugma. Na? So wala ta kabalo soon nga kani mga pulunga kung kano saan imo ni siya masinati. Ang atong trabaho, ang trabaho na mo, mura ang pag-istorya. Pagdasig. Para ang imong pagtuo mo dasig. Pero ang actual anang may tabo sa imong kinabuhi, wala ta kabalo kung kano sa Asya may tabo. Pero ang importante iso, nga imo ni sang nadungog, kaysa dihaon niya, nga ikaw makalisod-lisod, imong manunaan ang pulong sa Ginoo nga giwali o sa pitsaaro. Mahunahunaan nimo nga ang pulong nga giwalay ang pulong sa Ginoo atong Mayo 8 nag-ingon nga ang Dios muluwas giday nako. No? So ini gayon na nagsuon napamatud-an ni Pedro nga tinuod kay giay ang Ginoo nga nagdala sa iyang anghel ug nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes. So diha niya may na kumpirmar nga tinuod gid ay nga ang Ginoo magpadalag anghel. Ang uban na anak nagsuon, isang pa makanahuna o madisgrasya. Ay, salamat sa Ginoo, wa jud ko maapil. Ipadalaan gid akong anghel sa Ginoo, isang pa kanahuna. Pero wala makunahuna nga ang Dios nag-uban niya. Isang pa kanahuna. Lord, salamat nga imo jud kong gilikay sa kadisgrasyahan. Ginoo, manganagad jud ko nimo. No? So ana dayon. So wala migsoon. Ang pinagi sa mga pag-ampo migsoon, doon ay mga pangitabo nga muhatag nimo kumpirmasyon nga ang pulong sa Ginoo tinuod gid siya sa atong kinabuhi. Hallelujah. So ay mo kabalaka igsoon. Kung unsay wala ninyo karon, tuoy lang ang Dios maguluwas nimo. Hallelujah. So maka-deliver na to migsoon gikan sa mga kalisdanan. Maka-deliver na to gikan sa sitwasyon ining kalibutan na. Kung unsa may naani mo karon, ang Dios magauban nimo og iya ka nga ilingkawas ana nga mga panghitabuan. Pero kanang paglingkawas igsoon, proseso gini sa naidugay. No? Magdepende na sa mga sitwasyon sa kinabuhi. Naidugay, naidali. Ang importante igsoon nga imong tuohan nga ang Dios magaluwas nimo sa imong sitwasyon. Hallelujah. Posible sa igsoon na naulipon ka sa kanang bisyo. Tuhi igsoon. Kung imo na sa isurrender sa Ginoo, ilingkawas ka sa Ginoo, anang moong mga bisyo. Posible nga kinaiya. Mingon ka nga Ginoo ganahan ko ning kinaiya nga mawala na sa kong kinabuhi. Pinagis tabang sa Ginoo igsoon, ilingkawas ka anang kinaiya. Kay dili mo dyan mo na kayang biyaan ang kinaiya kung kita ray kaugalingon nga magbiya-biya. Dili din sa kaya. Pero pinagistabang sa Ginoo igsoon, ilingkawas ka niya, bag-uhon ka sa Ginoo. Kasi ganang pagbago sa Ginoo, amen. Atong pagpakan na Ginoo, hallelujah. Hallelujah. No? Ganahan ka ng Ginoo igsoon, ganita mabago. Kami ng igsoon nga magwawali, kadaan lang nagpabago mi sa Ginoo. Nagpabago sa Ginoo igsoon kay og dili magpabago sa Ginoo ang magwawali, mahimo na sa hambog, dili na magtuon. Tiyaw pa na ako binasa sa Biblia. Hindi na ako kinahanglan magtuon. Ako ras lang wala pitso niya. Wa ko tulas nakabulo sa ako ang giwali. So, kaya mga pastor iso, kaya magwawali igsoon, muna yung unang nagpaubos niya sa Ginoo. Ug ang pastor migsoon kung nagistorya o kanang pagpaubos, kinahanglan nga ang pastor unang nagpaubos sa Ginoo.
Kung saan may pagdiha, may suong nga magpaubos ang pastor tayo sa Ginoo. Kinahanglan gid siya nga magtuon sa pulong sa Ginoo. Dili na yun nga dugaya na kinangalagan sa Ginoo. Tiyaw pa na akong pinastor. Nahurot na ako basa ng Biblia. Dili na ako magtuon. Disrogwala na diha. Ito nakita na ako. Kada mga pagwalihay so, manay pangwali nga walay dihog sa Ginoo. Ngano man, ang iyang giwalay puro memorya. Puro memorya, pero wala siya pagpaubos sa Ginoo. So muna sa ison, hinumdumi ison, nga kung unsay kahimtang sa imong kinabuhi karon, pinaagi sa gahom sa Ginoo, kaya kaniya nga ilingkawas, pagawson niya na sama sa ni Pedro nga ang mga kadina na tangtang siya ang mga kamot. Ginapos siya. So sa atong kinabuhi ison, kung unsay nakagapos na to, kaya ng tangtangon sa Ginoo. Ang pangutana ra kung ni-desisyon ka ba nga ipatangtang sa Ginoo. So nata nato ang desisyon ni Ison kung ato ba ipatangtang sa Ginoo o magpabilin ra nimo, walang Ginoo wala nimo, pero kung imo ipatangtang sa Ginoo, matangtang na siya. Hallelujah. Pinagi sa mga pag-ampo. Hallelujah. So diri sa unsi gapon ni Ison atras sa jutay, abanti jutay diri sa 14, nailhan niya ang tingog ni Pedro. Apan tungod sa iyang kalipay, midagan siya balik sa sulod sa ang kani istorya mison kang Cornelio ni siya o kang Pedro. Muna sa istorya mison. Nagpakita dito ni Cornelio og mga pananahon ang Ginoo. Pag pinagi na nagsuon si Pedro ang gigamit sa Ginoo nga si Cornelio makabaton og kaluwasan. Hallelujah. So atong basahan rin migsoon sa kaning 11, kapitulo 11, versikulo 11. So pinagi nis mga pag-ampo ison. Sa buhat 11, versikulo 11 ngadto sa 14. Mga bunga ni sa mga pag-ampo, maning pag-ampo ison importante kani siya. O niadtong gayong higayuna, tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga gisugo sa pagkuha kanako matud pa ni Pedro. Miabot sa balay sa akong giabutan. Ang espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Ining unom ka igsuon nga taga Jopa. So kani mga taga Jopa migsuon, mo ni siya ang kanang gisugo ni Cornelio migsuon nga ipaadto si Pedro. Onya iya kami ang espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom ka igsuon nga taga Jopa mikuyog uban kanako ngadto sa Cesarea o kaming tanan mipadayon sa balay ni Cornelio. Sa verse 13 unya, iya kaming gisuginlan may tungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay og miingon kaniya pagsugo og mga tao ngadto sa Jopa og ipakuha si Simon nga gingalag Pedro. So kani si Cornelio migsoon mainampuo ni siya. Og sa ila nag-ampo siya, nakita sa vision o niya gipasuguan, mo ni sa 14 may mensahe siya nga makaluwas kanimo og sa imong panimalay. Hallelujah. So ang mensahe ni Igsoon, pinaagi sa mga pag-ampo, ang Diyos may Igsoon mag-aabli sa kasing-kasing sa tao aron sa pagdum sa pulong sa Ginoo madunlawaton siya. No? So kani si Cornelio Igsoon, may nampuon siya. Tungod sa kay may nampuon siya Igsoon, giandam ang iyang kasing o gipaadto si Pedro, bulahan siya masangyawan sa pulong sa Ginoo. Matod pa ni Pedro sa verse 14, may mensahe siya nga makaluwas kanimo og sa imong panimalay. Subot pasabot ni Igsoon, kung naapatay mga pamilya o mga kaila nga wala pa makabaton og kaluwasan, atos lang iampo. O pinagi ng mga pag-ampo Igsoon, ablihan sa Ginoo ilang kasing-kasing o ang Ginoo pod mo magpadala o mga tao, mga magministeryo magsangyaw sa pulong sa Ginoo ngadto kanila ug sila modawat sa pulong sa Ginoo. So, importante kini sa Igsoon nga kung naapatay mga pamilya, mga kaliwat nga wala pa makabaton og kaluwasan,
atos lang yampo si Ginoo o ang Ginoo na mo magpadala kanila mga mensahero o nya ang ilang kasing-kasing andamon sa Ginoo. Ganahan ba tayo nagsoon? Ato pagpakan ng Ginoo, hallelujah, no? Hallelujah. Tungod rin sa mga pag-ampo igsoon. Tungod sa mga pag-ampo ni Cornelio, giingon diri, may mensahe siya nga makaluwas kanimo og sa imong panimalay. So ang kaluwasan ni igsoon, pinagis mga pag-ampo, dili lang para sa inahan, kundi para sa tanan. Dili lang para sa amahan, kundi para sa tibuok kaliwatan. No? So nindot kay mga pag-ampo igsoon. Muna nga sa dili pa ta mo sangyaw sa pulong sa Ginoo, naadyo mga pag-ampo kung asa kadad-on sa Ginoo. Kani si Pablo o si Saulo o si Bernabe gigiyas na si Ginoo nga adto dito sangyaw. So mabuti na panahon igsoon nga ang Ginoo magtultol sa iyo mga tiil nga adto dito sangyaw ka dito. Mabot ang panahon igsoon nga imong gibati nga ganahan kay kang mo share sa pulong sa Ginoo. I-share ang pulong sa Ginoo kay kana sa igsoon panglihok na sa Ginoo dili na imuha. Asang sa dapita, wata makabulig soon. So kani sa igsoon, bunga ni siya sa mga pagdayeg ug mga pagkampo. Diya sa pagdayeg mga pagkampo igsoon, adunay kapaguhan sa atong kinabuhi. Milagro, kaluwasan, mga panalangin, ablihan sa Ginoo igsoon, adlaw-adlaw na itong pangabuhi, giyahan kita sa Ginoo, pinaagi sa atong pagdayeg ngadto kaniya. Kano saan ta magdayeg pas? Kana na ba madomingo, madirin, kanta? Tanang higing igsoon, pwede ka magdayeg. Sa imong nga hunahuna, sa imong nga kasing-kasing, magdayeg ka sa Ginoo. Ang pagdayeg sa Ginoo igsoon, labi na ka ng busy nga labi na sa mga trabante, ka ng busy kayo sa trabaho. Mato na nagsiyan, inigatog siya, nagdayeg sa Ginoo. Mura mahigayon nga, naginusara siya, kana lang mga ito siya magdayeg sa Ginoo. So kita din, ako mo tagagawasan sa pagdayeg sa Ginoo. Ilang kayo karong panahon na kusog yung manintal ko ng Facebook. No? Kusog yung manintal ng Facebook. So, ang natong taas nga panahon, wala na nato magamit diya sa Ginoo. So ato na sa iyang pumingson nga giyahan ta sa Ginoo sa nga nitong pagabuhaton nga makapahimuot ngadto kaniya. Nya ug namoy ang iyang pumingson ay ra kaulaw. Istorya mo ni Sister Aine, dire na mo na siya manugid. Pwede pa mamister na ako. Pero atong damag kampo. Kaya diha sa panagiusa sa pagkampo igsoon, adunay milagro ang Dios ng pagabuhaton. So diya, Merkulis na rin igsoon namin gihimo din ng mga pagampo. So kung namin mga pagampo, pwede po nagtatun ninyo ka ng Merkulis. Nato yung mga pagampo sa Merkulis. Hallelujah. So katong tanan ni igsoon, ato nakita dito ang mensahe nga pinagi sa mga pagdayeg, mga pagampo na ay milagro ang buhaton sa Ginoo. So karon ni igsoon, pwede na sang dili nimo masabtan. Pero mabot ang panahon nga kaning pulongang imong nadungogron, makaingon ka nga tinuod ito siya. Kaya mga pulong sa Ginoo igsoon, usa na sa pasidaan, naghatag na itong kaalam, mula na nagabot sa atong kinabuhi nga kita nalagad sa Ginoo, natay giya sa iya mga pulong. Sa panahon nga kita makalisod-lisod, natay giya nga ang Dios magaluwas kanimo. Sa panahon nga naakas delikado, nga makiyon ka nga kanang akong kinabuhi, mamatay na magalimay ko ani, ayaw kahadlok igsoon, ang Dios magauban nimo. Siya mo, muha mo, tabang mo para makagawas ka ng dapitan. Hallelujah. So, manindot na igsoon para sa mga pagkampo. Hallelujah. Hallelujah. Dahil ka ang Ginoo igsoon sa imong kasing-kasing. Ang Ginoo igsoon, ganahan gid siya nga makabuhat sa milagro sa imong kinabuhi. Ang Ginoo igsoon ganahan gid siya nga ikaw malingkawas sa imong sitwasyon karon, kung sa may imong sitwasyon. Kung aduna kay kayugot sa imong kasing-kasing igsoon,
nga kana wala mawala. Pinaagi sa gahom sa Ginoo, inihigayon na, iya ka ng tangtang. Kung ikaw, walay kalipay sa imong kasing-kasing, inihigayon na, tangtango na sa Ginoo kung imo sa isurrender nga to sa Ginoo. Ang ato ang gisgutan karon igsoon, ang Dios anda magbuhat og milagro diha sa tagsa to kinabuhi basta kita adunay pagsalig ngadto kaniya. Ang Dios magigsoon magagiya nato basta kita mudayeg ngadto kaniya pinagi sa kamatuoran, pinagi sa iyang mga pulong. Igsoon, posible nga kini mga pulong imong nadungog karon para kanimo murag wala lang. Apan hinumdumig so nga ang pulong sa Dios gamhanan. Ang pulong sa Dios walay pagkausap. Kaniadto kung naa siya mga milagro, hangtod karon igsoon nagbuhat gyapon sa milagro. Kung ikaw adunay gipamati sa lawas, ikapa kung asa nga nadapit sa imong lawas, og tuoy nga ang Dios nag-aayo nimo. Igsoon, nakakabay pangandoy sa kinabuhi. Nga, nakaingon ka nga, wala mahitabo. Basin og na ay angay tangtangon sa imong kinabuhi. Pagiya sa Ginoo. Ikaw ba karon ang usa ka anak sa Ginoo gustong mga lagad? Apan nay daghang disturbo sa imong kinabuhi. Wala nimo matagamtami. Ang katam is ang gugma sa Ginoo sa imong kinabuhi. Posible igsoon nga nay nakaulang sa imong kinabuhi. Pwede nga ang kuluyahon sa pagpangalagad. Kulang ang imong oras ngadto sa Ginoo. Posible nga mo kanay nakaulang. Ikaw ba ang Kristohanon nga karon gilaay? Tungod kay wala nimo mabati ang kinabuhi Kristohanon. Wala nimo mabati ang pagkaanak sa Dios. Ini higayon na igsoon. Nagsaad ang Ginoo nga andam siya musulod sa imong kinabuhi. Og imong ma-experiencehan nga siya ang Dios sa imong kinabuhi. Og imong ma-experiencehan nga tinuod kayo ang pulo, buhi ang pulo. Buhi ang Dios sa atong kinabuhi. Hallelujah. Ikaw ba karon adunay problema sa imong emosyon? So, itugyan ka na ngadto sa Ginoo. Ang Dios magakomfort kanimo. Ang Dios magahatag kanimo kadasig nga kanang kaluya sa imong emosyon. Tabangan ka sa Ginoo. Pinagi siyang mga pulong, pinagi siyang mga anghel, pinagi siyang balaan nga espiritu nga hatagan kanyang bagong kusog. Igsoon, gimahal ka sa Ginoo. Ayaw tanawa ang imong kinabuhi karon. Gimahal ka sa Ginoo. Gigugma ka sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Ato iisa tumakamot ka to sa Ginoo. Hallelujah. Magamputa. O Diyos nga balaan ang dapit sa kabuntagon Ginoo. Ikaw among gitugutan ng magapangliyok sa among kinabuhi. Ikaw Ginoo maglingkawas ka namo sa among sitwasyon sa among kinabuhi. Sitwasyon na nakagapos ka namo Ginoo nga dili namo matagamtaman ang imong pagka-Dios, ang imong gugma, ang imong panalangin. Tun kay kami nagapos kami sa sitwasyon ining kalibutan na. Pinagis imong dugo, Dios, pinagis imong mga pulong. Tabangin kami Ginoo kalingkawas kami ining mga sitwasyon. Nga among masinati ang kalipay nga gikan kanimo. Salamat sa imong mga pulong Ginoo nga mo kita naghatag ng buhi nga paglaom. Nga tinuod kayo nga ikaw ang Dios. Matod pa ni Pedro, nituod gid siya nga tinuod gid ay nga adunay anghel nga gipadala ang Ginoo ngadto kaniya nga nagtangtang sa mga kadina. Ini higayon na Ginoo among gideklara usab nga ikaw adunay anghel ang giasay nga kanamo aron pagtabang sa tanan namong problema. Kung unsa man kining kadina nga mo hinungdan nga kami dili malampuson, ang imong mga anghel Ginoo magatabang kanamo, magatangtang aning mga kadinaha nga may nakagapos among kinabuhi.
Salamat sa imong pulong Ginoo nga adunay gahom. Gahom nga pagbag-o sa among kinabuhi. Gahom nga kami makapadayon sa pagpangalaga di kanimo Ginoo. Gahom Ginoo nga mainiton kami nagpaabot sa imong pagbalikugan. O gahom sa pagsangyaw sa maayong balita. Gahom Ginoo nga mahimo kami ihimplo ngadto sa among mga silingan. Mahimo kami ihimplo ngadto sa among mga kaila Ginoo. Pinagi sa grasya nga gikan kanimo Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Ini gayon na Ginoo, ini nga church sa among nga kinabuhi. Ikaw among gideklara nga tinuod gayud nga Dios sa among kinabuhi. Ikaw among gideklara Ginoo nga ang kalawasan diha lamang nimo makaplagan. Salamat Ginoo, ning dapit sa kabuntagon among gibalik diha kanimo ang tanang dungog ug himaya pinay sa mong bugtong anak nga mao si Ginoong si Kristo ang tanan ng amen. Pakpakan nato Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.